Ikalimang kabinata sa unang sigilanon gikan sa librong larawan. Si Amboy, ang palahubog ni Vicente Rama. Kining rekordinga sa LibriVox ay naa sa public domain. Ikalima na kabanata. Ikalas noybi sa buntag. Sa atubangan sa Huwes de Paz may atubang si Amboy kinayogan usa ka pulis. Ang maghuhukom na mulong. Ikaw maodi ay si Pablo Valderrama. Ako nakailan na kanimo. Nganong wala kay pagtagam? Makapulo na ko ikaw ibalhog sa bilangguan tungod sa imong pagkapalahubog ug karon ania na usab ka ikaw tungod sa maugihapong sala. Unsay gilihi kanimo nga dili ka man motagam? Ah, Pablo. Pablo, ikaw dili lamang kaya nagpakaulaw sa imong kaliwat ug sa isig mo ka mumuo. Kung dili usab gihimo tong alawot ang imong tibuok nga banay. Kung unsay dangaton sa imong asawa ug mga anak, ikaw mo ang tagsalaunya sa ngagtanan. Karon tungod sa imong pagkawalay pagtagam, tungod sa imong pagkabagagnaong, silutan ko ikaw og duha ka bulan sa bilangguan. Human, mamaguhukom may atubang sa pulis og miingon. Oy pulis, dad akin sa silong. Si Amboy gidalauna sa bilangguan sa munisipyo og tapos dinhi gibalhin sa bilibid. Wala dangti og bulan, siya nasakit. Nagluspad og naghupong ang naong og tiil. Ang mananambal sa bilibid, nagtagna nga ang sakit ni Amboy anaa sa tinae o grinyon o maoy sinugdan, ang hilabihan nga inom sa tuba, tandway o uban pa mga alak. Si katulo na kabulan, si Amboy naghigda sa banig o dili makabangon. Ang iyang buko-buko, naong o tiil, namuto o nana ang miagos. Sa pagkaupat nga bulan, tungod kay mikawat pag-inom o tinto, tudakan sa sakit o mamatay. Katapusan sa ikalimang kabanata. Recording ni April Gonzalez, gikan sa Cavite.